what's up mga kapobre guys? So mag-rescue ko sa mga kauban guys nga ilang motor na kuha nilang motor. O gani ako pa, di araw ara deo sus pangal dara guys. Oh ano ka na ako guys. Oh nang sana putol ganina. Putol yang kanina guys. Nara maragbitin. Na. Ni ako ni maghuwat ko diri. Ako sa rescue na. Ay biyahe ko, biyahe ko masih sakyan. Ano, mudagan ni padong dito. Usaron man. Isa ka lang diha gamay. Duot. Motor. Berputar punya lagi pano lagi. Palitan semua Palitan na siya original nga kuan. Kanina? Eh, Pak, lah. Oh. Ang duha oh. Ikaw sa dani magkuntangoy dire maghuwat sa truck. Dire dapita di ay. Ya, likod mo ka sangat to. Ay na ko dio. Oh. Hindi bukin. Mana ba mo? Mana? Mana ngadto? Ngadto. Sa kaliko, aduha. Dua kaliko. Mo na na. Maria Luisa. Ha? Dito me. Ha? Pita. Tagka. Nya inyo lagi doa trip dong. Kuya mga to. Ibalhin na ninyo mga tools ito. Napit pito lang namin. Atol to din sport balik. Parang Na-rescue kita ni ang mga guys dire oh. Oh. Ako sa rescue ho na ni ron. Karo sa tamo abot ang truck. Bunggo mo kuno mo kuha. palitan pa rin kwansa. Oh, yelo. Kwansa sa tawag ni. Tagak. Saan tagak? Ali. Dito ra kabog kong ali. Imbis walo na kabog, ang gamay kayo kayo naman. Bot asal pa dong. Tipil papel. Pito lahat. Sa mayaw yan eh. Pito lang. Masih mudagan ni ron kasi wait kanina. Pito lang lagi. Nakatulog. Pito lang. May lag na yung makaagi ron diri nga maluoy ba niya. Nasa ilak da. Ito ni butang aglak. Apa? Isa na niya. Uba naman to na. Na untuk ilak dito, sukod sa katuan ni. Puro sila bila to sukod ani. Maura ay. Maura gid. Nako ilak mo dito. Mapagida ko to. Landong. Agila paway la ko diri kutob kuno maabot ang bunggo kuno wow. Maabot og alas 3 aw. Nagyapon mo to. Wala yung bungko. Tuwan. Tapos kuan, warehouse. Oy, ate. Oh, to si ate. Budiga. Di na bitaw mo aso. Tatuan na sila guys. Kuan di magawat pa ko sa kuan. Service. Kana bitawng kita mag-rescue na paghuman kita na sa rescuehon. Wala pa naabot ang tig-rescue. Asa karon nagpadong. So mo ning kadina guys oh. Porto zero ang lock. Morning motor. So kaduhan na ni kadaghan na maputlig kuan. Lucky kuan. Lucky problema.
service para isakay ang motor. Oh. Para mo kadagbaon da. Man gud ni. Layo kay tindahan re. So naare das kuan, Busay. Padung Maria Luisa. Ay. San orasa ba? Las 9:50 na. Ibiyaan ako akong mga building uno dito niya. Ningari ko kung mga kauban kay nasa sila trabaho sa Maria Luisa. Wapag yun. Nasa sila trabaho sa Maria Luisa, mag-repair sila sa mga kuan. Manawag sila mga suga, mga basta mga plumbing o electrical. Ako dito nag-welding ko dito. Nawag man niya ipa-rescue sila kay putol ilang kadena. Mao ni. Ako motor nga gida mo ilang gida nga to. Ulat-ulat pa kita. So time check ta guys kay alas 10:20 wala pa gyud ang bunggok na makuha sa motor. So uhaw na kayo ko niya layo-layo ang tindahan re. Murang may tindahan dito sa unahan. Maniti sa nagsinsiyo re para pang ice water na to. Maniti ta maka ice water lang taan ni ron. Pila man eh. So na ako'y 32. Makapalit ang kuha na ni. Mainom. Uhaw. May tindahan dito guys. Atong rumbohon na tindahan. Okay guys, humana tag-inom og tubig guys. So dito tas tindahan no. Balik duwa sa to tubig hugog piso. So balik ta dali sa motor guys. Sa motor guys. Agoy, magtokong tadi magbuwat sa service sa motor oh. Way kadina, nay kadina pero way lock. Kung maabtan tag alas 12 guys, ang problema na to atay kaon. Ang kwarta 30 na lang. Pang tubig lang gini. Kuan tantang alas 12 kita kaon. So madang alas 12 ako ni hinay-hinay paduluhog dito sa Marco Polo ning motor ako ni handos-handos apoy di ba? So pumagid sila unsa na oras alas 10:50 na sad. Ganiha alas 9:50 karon alas 10:50. So mag 2 ka oras sa tahapit. Yun sila. So huwag lang ikod rin maingaw sa engineer nga pangwaton lang ikod rin umabot ang truck. So ay problema sa tabako-tabako kay naantay bawon nga lumboy. Ang problema na to ni kaon. Tubig, naramatay para tubig, di ba? So nanawag na ang engineer namo nga padung na kuno nga ri ang service. So wat-waton na to guys. Kita maaptag alas 12 dire, alas 11 untop na. Alas 11 untop, maaptag alas 12 dire. Tay kaon na ni. No, di mo tapas mo ang tao, di mo tapas mo sa kananan basta nalay tubig, di ba guys? Bisa ko sa kadlaw pa. Naghan kay nag-ride diri guys, mga big bike ilang gamit. Siguro yung mga vlogger po dato. Nagkamera silang helmet. Kita
gani kay pobreng vlogger man tayo ngani mahitabo. Ato motor maputol ang kadena. Asa naman eh sila. Sinaw kay kapuyan og sika do. Nagkuha na lang nagluso po niya yung bike. Andos ang bike. BMX sa Magudia bikes. Yung bike BMX ra. At least di na nagkuha no eh. Kanang si tawagan eh. Mountain bike. Di para musaka gyud. Uhaw na sad. Inom sa tagtubig. Kwarta 30. Tay dos di ba nagdos karon may iba na sa nig mga dos tres ana. So time check guys kay alas 11:23. Wala pa maabot ang service nga bunggo para sakyan sa motor. Kulat lang kita. Salamat Lord. Sakay na yung motor guys. Paningot ko kay bukat. Grabing buka atas motor pasaka. Hanga. So, yan to na mo sa kwan. Siyap sa amo ang kumpanya sa kwan. Motorpool. Mao ni gitawag ko mag-rescuer, i-rescue. Na-rescue na ta. So, okay guys, naabot ako rin guys kay alas 12:03. So, ini akong trabaho ganihaw. Nabiyaan nga trabaho. So, maniagtos ako. Salamat in taon nga na nakuan ra gitaon. Kana bitaw na wagi ko ka wagi ko wani dito. Mahapni. Nahapnan pa ko, asos. Gutom ang labas. Matay sapi. Ugma, mga wartan sa tanig, mga sideline. Grabe. Bawo na ako diri nga pang paniudto. So maniudto ako guys ha. Salamat sa inyo ang pagtanaw. O di na ako tason ako ang vlog diri lang taman kay murag taas na siguro ni kay sumpay-sumpay man. So salamat sa pagtanaw. Bye bye.